isa ta. Ay ang certification tong umaltag mo eh. Sumala sa kasulatan, Sir Peso, nagkrisiyang sa mga versikulo ng lingkod, pinaagi kaniya, kamusap sa pagpanukong ninyo sa matod ng pulo, sa mayong palikakay tungkol sa pagluwas ninyo. Huwag sila ng panunang mo kaniya, kitembrihan ka mo ka, kitembre mo ang isa ni Espiritu Santo, na mga patinga sa akong panunong. Hanggang na makapaligyan na kita niini, alang sa pagday, sa iyang imay.
iyang gahom, kita magmaligon. Ato siyang daygon, ug atong simbahon, kay siya halangdon. Ang buhay babaton, Spirit of the truth, makuwang paluwasan ka. Naginatag sa iyong Spirit of the truth, dinhi sa katawan. Atong halaran ang atong kamahan, kay nadawat na ang bato sa kaluwasan. Ato siyang awitan, awit na balahan, aron makitatan atong gingharian. Usa magpalipayon, kitang Kristohanon. Sa iyang gahom, kitang magmaligon. Ato siyang daygon, ug atong simbahon, kay siya halangdon. Pabilibas pa ito, mag-amputa. Nantanan, atong itukong atong mga ulo. Atong ibutang atong presensya diya sa inyo. Kinangtanan, sa ngalan Jaman sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Dalay ko may kumaong kamanan kinu sa langit ug sa iyong tamaan, may katapusan. Nini mga tagnas, kautuon ng Diyos, pagkadalay ko pagkamay kumaong pagkangihatagon sa katapusan naman. Daghang salamat o Diyos, hindi ikaw nagpandong sa kamahalan tuong kapagbalaan sa paghatag ng mga katungdanan sa mga kaigsuunan sa mga ginawang gidawat sa mga bluhatong ng iyong ipiyag na nakalilagin. Hinautong nga ikaw maghahatag kanila sa panalangin, proteksyon sa bayan, may kandik-kandik. Hinautang gahom sa mga ang Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus, magkaupan, mga danag, magkapapiling kanila gino, hantod sa mga pagpati. Iatag kanila panalangin, proteksyon, ginihatag na kadasi kaligong gino. Bisan pa man o Diyos sa ako mga kaigsuunan ng bago ng mga tinawa, ayaw ito ang sila masagdi ginuaga kasi nagtanan na tustaran sa pagkamata. Himuha silang angayan o takos nga magdala sa imungalan na tubangan sa mga katahon gito. O ginawatong talo ng balaang Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus kanunay. Magasigam nga sidlak sa ilang mga inabuhi gino sa matag karunugudi ang gino ginawatong talo ng ibo kami pagkapanalangin. Hatagi kami sana sa tanang pagsulay mga balapian, kawalan at ulkalbiklos iyo. Bubuhay kami tanan sa kaligon, hindi kang giltin iyo. Bisan pamunod Diyos, hindi madandong ang kalibutan, ikaw lamang ang kaligon, ikaw lamang ang among kusok, ikaw lamang ang bugtong ng dalagatan. Gusto wala kami ang mahimo kung wala ikaw gino. Hinautong talon ka ikaw, gibis mo mo ang munis paghilo ka ng ginusitan ng klaseng puling hukaw man salamat gino sa mga. Kung di ka pasalamat kami ng mga taknas, kabutagod ko, tungod sa imong walay katapusan sa presensya. Sa ngalan na Jesus, pinapasalamatan ginasimba, ginahimaya, ginadagi, pinapasalamatan ka lang Ginoo. Tungod ka ikaw maan ang among amahan. Diyos na mo tanan, ug ang bato sa among kaluwasan. Sa ngalan na Jesus. Amen. Sa ngalan sa mahan sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Okay, sa mga baguhan, kini-graduate naman mo sa mga dawat mo og certificate. Magpabilin ang mga baguhan. Pag humana itong hatag certificate, mag-o-taking dayon, mga baguhan. Nara yung certificate ha, basahon sa nako.
Certificate of completion. The certificate is presented for successfully completing the 3-day fasting seminar on May 27 to 29, 2026 at Speaky Tiblao. Okay, goes to Jillian Sabanta. Palihog ko sa mga ministro. Okay. Ministro, palihog ko. Maglinya ang mga ministro, palihog ko sa mga ministro. Ate Lorna, President, palihog ko sa Tubangan. Certificate of completion is Jenilyn To Kabatlaw. Jenilyn Kabatlaw. Si President, palihog ko. Certificate of completion is awarded to Angelito Amparo. Angelito Amparo. Rhea Misoronio. Bernie Haliera. Carlos Yaman. Jason Benzo. Rodel Ruiz. Lindy Gilonson. Claudio Nes. Guadalupe Paimanan. Guadalupe Paimanan. Asa si tatay? Ano ba na siya? Tay, dali tay. Magdawat sa kasi mo certificate tay. Dali tay. Jay Magaling. Rachel Kabatla. Oh, malagay lang. Wala lang. Okay, taking. After yan, ako taking sa ta. Adara. Isa na eh. Palihog ko sa bagawan do si kabuk, palihog ko. Tindog mo diri ako mag-oting. Panumpa mo ti. Sa pagtubag. Palihog daw ko sa mga officers diri o sa mga ministro. O sa mga bagong giniugan, Miller, Choir. Palihog ko diri sa Tubangan. Apil mo sa taking diri, kinamoy hinadawat na kakundanan. Diri paduol mo diri. Palihog ko daw sa mga ministro o sa mga officers. President, palihog ko sulod diri Treasurer, palihog ko sulod diri. Kung sa mga naay officer diri sa gawas, palihog ko sulod. Kumplito na dinugan? Kumplito na mo diya? So, bago mo ito, taas na itong mamot, mga sa ito na. Tumatawaran na kayo, luto ako, karoon nga ito na, siyosan kita sa kabalaan, kung manipayo ng kasinatian. Ang pagtugan sa atong panumpa, sa pagkamatinudanon, sa pag-alagad sa atong buhay ng Diyos, human sa atong mga adlaw sa pagpuasa o pag-ampo, nakadawan kita dili lang kalikon sa lawas, kundi usog sa espiritu o kalinaw sa kasing-kasing. Ang pagpuasa usa ka sakripisyo apan nabaw paniini, kini usa ka pagpamatuod sa atong pagkamasinugtanon o pagpaubos sa kabubuton sa amahan. Karon isip mga miyembro sa Espiritu sa kamatuoran, atong pusalig ng mga padayon kita sa pagbarog sa kamatuoran. Magpuyo ang puno sa gugma o mag-alagad ng unay pagpangimbong o pagpromote. Ang atong panumpa karon dili lang pulong apan usa ka saad sa Dios. Usa kini kapagtugan nga magpabilin kita nga matinumanon.
tinabangay ug magpuyo nga puno sa Espiritu Anon sa kamatuoran. Busa sa ngalan sa itong Ginoong Hesus Kristo atong ipahayag. Taas ang tungtoong kamot. No? Taas todo. Na ako magpadayon sa pag-alagad sa kasikasing tradisyon ng tapat. Ako si Sultin yung pangalan. nga ako magapadayon apil na ang mga bagong ihugaran niya. Nananir. Nga ako magapadayon sa pag-alagad Na ako magapadayon sa pag-alagad. uban at sa kinasingkasing nga pagkamatinud anon. Uban sa kasing-kasing na pagkamatinudan. Nga ako magbarog sa kamatuoran bisan sa panahon sa pagsulay. Nga ako magpuyo nga may kalinaw, pagpaubos o pagkamaluluyon sa tanan. O nga ako magpadayon sa mission sa SPK o nga ako magpadayon sa mission sa SPK aron madala ang kahayag sa Dios ngadto sa mga katawhan. Sabi na sa atong mga igsoon, magkabos og mga luman. Pagahimo na ito kini dili tungod kay kini sugo. Pagahimo na ito kini kay kini dili sugo. Apan tungod kay kini atong tinuod yung pagtubag sa tawag sa Espiritu sa kamatuoran. Ang Diyos ang kapanalangin na atong tanan. To God be the glory. Congratulations. Kakaon na, mga isipin, congratulations. Kaon na! Pagkuhan na natin. Pagkuhan na natin sa